Okay. Nakita niyo dia Pastor? Oh. Mayong hapon sa tanang may igsuligala kang orasa. Salamat sa Ginoo kay maayo ang atong dagan, ulan-ulan man o maayong panahon, ulan-ulan. So ingon ang Bible magpasalamat ta kanunay maayo og daotan. Kay mao nay kabubuton sa Ginoo. So karon higala hangyoon ko kamo nga pagpaminaw sa pulong sa Ginoo karon kapunon nga anindot ang pulong sa Ginoo kung ikaw maminaw sa pulong sa Ginoo. Usa natay dunggan igsunigala gibutangan tag dunggan sa Ginoo aron maminaw sa pulong sa Ginoo kay mulahan ang naminaw sa pulong sa Ginoo labi na nga naidawat sa pulong sa Ginoo o mituo sa pulong sa Ginoo. So sa di patamag sugod igsoon higala atong welcome ang presensya sa Ginoo karong kapunon. Labing gamhanan nga Ginoo karong orasa, Father God, nga ikaw gyud maghatag kaalam kay balo ikaw gyud makikuban Ginoo sa amo karong Ginoo God, nga ikaw lamang Holy Spirit magatudlo sa kamatuoran. Giyay ko, tudloy ko Amahan pinagi sa imong Santo Espiritu karong kahaponon. Ginoo, salamat mamuhat ka karong orasa. Ginoo, ako nag-ampo nga ang trabaho sa yawa in the name of Jesus. Wala luna akong gitunglo ang buhat sa yawa karong kapunon in the name of Jesus. Salamat Father God nga ikaw mahimaya matuboy ang imong ngalan, ikaw magiguban. Ikaw lamang Holy Spirit magtudlo dinhi kanako ang maminaw sa imong pulong makasabot ablihi ang ilang salabutan uban sa ilang kasingkas una-una karong kapunon in Jesus name. Amen. So igsoon higala karong orasa ingon ang Bible sa Luke chapter 17 ingon ang pulong sa Ginoo atong basahon. Unya giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala mahitabo gayud apan alaot ang tao nga tungod kanya mahitabo kining mga butanga. Verse 2, maayo pa kaniya nga hiktan ang iyang liog sa usang kadako ni nga galingang bato og itambog sa ngadto sa dagat kay sa makaangin sa usa ka nining gagmay mga bata sa pagpakasala. Busa pagmatngon kamo kung ang imong isikataw makasala badlunga siya kung maghinusol pasayloa kung makasala siya kanimo sa makapito sulod sa usa ka adlaw o sa matag higayon muanha siya kanimo og mingon naghinusol ako kinanglan imo siyang pasayloon. So ang Ginoo magapanalangin sa iyong mga pulo. Ingon sa sinulat ni San Lucas, Apostol Lucas, sa diha nga nagwali si Ginoong Hesus, siya ang author sa Lucas. Kini si Lucas usa kini ka doktor nga gipili sa Ginoo nga sa diha nga si Ginoong Hesus naapa sa kalibutan nga nagwali sa maayong balita. Unsay istorya ni Ginoong Hesus gikan sa baba ni Ginoong Hesus iyang isulti. Muna siya igsunigala mo ni ang gisulti ni Ginoong Hesus pulong sa Ginoo. So ingon ang pulong sa Ginoo nga ingon si Ginoong Hesus nga alaot ang mga tao nga makaangin o makasala ning kalibutan. Mas maayo siya tambog ngadto sa dagat bato-baton ug hitan ang iyang liog. So matud pa sa Bible unsa ka ning naaning kalibutan nga giingnan man ni Ginoong Hesus alaot ang tao. Meaning
alaot ang tao kanunay siya magbuhat og sala. Unsa di aning kalibutan na? Unsa di ana aning kalibutan na? So ana aning kalibutan na mao kini ang mga kahilayan magbuhat og dautan, mga kahilayan matug club. Tanaw na to ang palibot gali. Labihan ang mga tao nakig-abin ani kalibutan na. Unsa nakig-abin? Mao kini ang gibuhat sa mga tao, sa mga kahilayan, laktod nga istorya. Mao kini ang lust of the flesh, lust of the eyes, garbo sa kinabuhi. Tanaw nato igsuon, mao kini ang mga tao nga nakaangin o gisaway ni Ginoong Hesus sa diha nga nagwali si Ginoong Hesus. Insa nga repent kamo, balik sa Ginoo. Kaya ang gingarian duol na. Meaning sa atong kinabuhi igsuon, kung tanaw nato ang Bible, the book of Genesis, ang kalibutan sultian kay ikaw igsoon higala nganong gilaglag o gisunog sa God the Father kaniadto the book of Genesis tungod kay maun kini ang ginabuhat kaniadto sa mga tao nga makighilawas nun garbuso o mahigugmaon sa salapi o dili na mapasayloon sa sikataw kay garbuso o magpaila siya nga siya insakto o dili siya magpaubos. Mao ni tao mga garbuso. So kini makighilawas isu higala labi na karong kapanahunan nga ilang gideclare sa ubang nasod nga tungod kay ang mga tao nagkagamay tungod sa daghan nga matay sa coronavirus, pwede na makigseksual sa inahan ug anak. Ginoo ko. Muna igsoon higalap kuyaw kay ni nahitabo karong kapanahunan tungod kay nakagamay ang mga tao, pwede na ang magsuon makigunay makigseksual. Grabe ka tanaw na to, grabe ka ang imoralidad labihan miiswag. Nagpuli-puli og asawa. Nagpuli-puli og asawa, puli-puli og bana. Sa ang pangutana karon igsoon higala, mao pa kay ni gikahimutan sa Ginoo karong kapanahunan. Kung ikaw gabasag Bible sultian kay ikaw igsoon, masayod ka nga ikaw nga kining mga butanga wala gid kaayo ni gikahimutan sa Ginoo. Mao kini ang gikapungtan sa Ginoo. Mao na nga the prophesied the book of Daniel, ang mga tao moabot og pinaka maalamon nga tao og moabot ang labihan kadautan sa mga tao. Mao ni karon igsuon niabot ang panahon. Niabot ang panahon igsoon higala. Kung tanaw nato sa ubang nasod, gikuan na nila silang balaod. So ang pangutana, mao kini ang kabubuton ba sa Ginoo sa mga tao? Maingon si Ginoo alaot ang mga tao nga ni commit ani nga nagbuhat og sala. Asa day padulong ang mga tao nga nagbuhat og sala ani igsoon. Mo na nga nagwali mi sa pulong sa Ginoo aron ang mga tao kabalo asa padulong ang mga tao nga nagbuhat ani og sala ug dautan at tubangan sa Ginoo nga nakikseksual lalaki, babae, labi na karon nga ang anak makigseksual na sa ginikanan ug amahan makigseksual na sa iyang anak nga babae. Tanaw na to the book of Genesis igsuon gitunglog si anak ni Noe nga nakita lagi nag hubog-hubog si Noe
nahukas ang iyang lawas ug nakita niya ang mga private natulog si Noe ug wala kabalo ug nakakita ang anak gitulog ang anak ni Noe tungod kay nakakita siya dili maayo. Ngon ang Bible sultihan kay kaigsoon nga maski gani nga mututok tag babay nga musulod sa atong hunahuna dautan ang atong hunahuna nakapanapaw ka na atubangan sa Ginoo. Samot na ang gibuhat karon sa mga tao. Igsoon nigala. Musugot ka sa dili, igsoon nigala moabot ra kini sa ato nasod. Musugot ka sa dili. Busa igsoon sultihan kay ikaw sa wala karon igsoon naapa ang mga wala pa unuri ang meaning nga divorce o kanang kwan pwede mag-annulment asawa o bana makigkuan tungod sa annulment o sa ubang nasod igsoon higala kuyaw kayo kay divorce lain-lain asawa. So sultian ko ikaw igsoon nga kining minsay ang pulong sa Ginoo matinuod gyud kay ni alaot ang tao nga ni-commit o nagbuhat og sala atubangan sa Ginoo. Ingon ang Bible, walay luna ang nagbuhat ani sa langit. Kay katong pasudlon ang tao katong nagtuo kang hinungsos ug naghinungso sa iyang sala. Og ang pasudlon sa tao ang iyang kasing-kasing puro ang dautan o gunahuna. Pero sultian kay ikaw igsoon pahari ang pulong sa Ginoo. Nga kini si Ginoong Hesus imong paharion o mubalik ka kang Ginoong Hesus. Maghinusol kay igsoon. Tanawa ra gani ingon ang Bible sa Luke chapter 17. Maayo pa kaniya, verse 2, maayo pa kaniya nga hiktan ang iyang liog ug sa kadako nga galingan bato og itambog siya ngadto sa dagat kaysa makaangin sa usa nining gagmay mga bata sa pagpakasala. Busa pagmatngon kun ang imong si katawo makasala badlunga siya ug kun maghinusol pasaylo. Mao na igsoon higala nga nganong nagwali mi sa pulong sa Ginoo karong kapanahunan tungod kay nagtudlo ang pulong sa Ginoo nga badlungon gyud ang nagbuhat og dautan. Badlungon ug sawayon gyud ang nagbuhat og dautan sama ang gibuhat karong orasa o karong kapanahunan sa mga tao nga labihan kadautan. Kung tan-aw nato igsoon sa internet, labihan na gid kadautan igsoon ang tao. Kung tan-aw nato igsoon mo na nga dili plano igsoon ang Ginoo nga ikaw ug ako magpadayon og sala kay naay gi-offer sa Ginoo dinhi nga badlunga siya kung magpatuo siya mangay pasaylo siya. Ingon ang Ezekiel igsoon nga sultihi siya sa iyang pagkadautan kung mangayo siya pasaylo mabuhi siya kung dili siya mangay pasaylo ngadto sa Ginoo mamatay gyud siya. Mao na nga nagwali mi sa pulong sa Ginoo kay ginabadlong namo ang mga tao ani igsoon ug asa padulong ang tao nga nagbuhat ani ngadto sa imperno igsoon. So dili plano sa Ginoo ikaw maimperno igsoon. Sultian ko ikaw ang gusto ni Ginoong Hesus nga ikaw makabatong kag kaluwasan mabag-o ang imong kinabuhi ka ang pasudlon ngadto sa langit katong nabag-o na. Ang pasudlon sa langit katong nabag-o na og nibiya sa kasalanan. Ani kumutuo nga nay langit sultian kay ka igsoon kung dili ka mutuo nga walay langit sultian kay ka gansi ka. O adi ko mutuo nga walay di ko mutuo nga nay Ginoo nga nung gialaw man ni sa Ginoo kanang kapanahunan tungod kay gialaw sultian kay ka igsoon gialaw ni sa Ginoo tungod sa mga tao
nga nagpagahi sa kasing-kasing. Muna igsoon sultihan kika nga nung gialaw ni sa Ginoo ang coronavirus, sultihan kika baliko na kunit. Tungod kay ang tao wala na nagbaling-baling sa pulong sa Ginoo. Pero sultihan kika igsoon, bulahan ka kung ikaw mubaling-baling sa pulong sa Ginoo. Kay dunay giandam sa Ginoo para sa imo. Ingon ang pulong sa Ginoo, Luke chapter 17, badlungan siya. Kung dili mo patuo ang tao, kung dili siya mo patuo, badlungon siya, pasagdahi. Kay moabot ang panahon, manubag siya sa Ginoo. Busa, igsoon higala kung nananaw ka karon nga channel, kini nga channel of life, nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Desisyon ni uban sa imong kasing-kasing nga maghinusod gyud ka ngadto sa Ginoo. Biyaan nimo ang sala. Ingon ang Ginoo, kung ang tao nga may pasaylo ngadto sa Ginoo, iya kang pasayloon. Ingon siya dinhi ang pulong sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo, verse 10, busa pagmating kamo, kung ang imong isikatawa makasala, badlunga siya, o kung maginusul pasayloa. Kung makasala siya kanimo sa makapito sulod sa usa ka adlaw, o matag higayon muana siya kanimo, og mingon naghinusul ako, kinahanglan imo siyang pasaylo. So tanaw nato igsoon ang mga tao karon. Mga tao karon ginablame nila ang Ginoo. Mga tao karon bisag kinsa na lang ilang ginablame tungod kay nahitabo sa panahon karon sa coronavirus. Pero sultihan ko ika igsoon, balik sa Ginoo, paghinusol kay pasayloon ka sa Ginoo sa makapito. Ang tao igsoon, masipyat man, makasala man, pero doon na pa'y gugma sa Ginoo, dinik ka na to, napay chance igsoon, napay panahon nga ikaw maghinusol kay pasayloon kapito sa makapito, 70 times 7. Papason ang imong sala kanunay. Matag adlaw equals 490, pasayloon ka sa Ginoo. Papason ang imong sala. Ug ang Ginoo mo papas sa imong sala, dili na hinumduman ang imong sala. Sa diha ang ikaw mo-repent ka sa imong sala, igsoon nigala. Wadon nato ng garbo igsoon. Wadon ta hinusulan ta na ang mga pangandoy sa unod. Unsay pangandoy sa unod igsoon? Mao kini ang makighilawas nga dili kasal. Mao kini ang mga pangandoy nga ikapungtan sa Ginoo nga nakighilawas sa dili iyang asawa nakighilawas. Mao kuning mga pangandoy nga gikapungtan sa Ginoo nga sa laki iyang gikighilawas iyang laki igsoon. Mo na nga ikaw mo repent gyud ka igsoon. Kay kung dili ka mo repent igsoon, duna kay tulubagon sa Ginoo. 490 pasayloon ka sa Ginoo. Alaot ka igsoon, ingon ang si Ginoong Hesus nga alaot ka korason, alaot ka, ingon ang Mateo, alaot ka tungod kay niabot ang panahon sa imong kinabuhi nga nakighilawas ka aning kalibutan na. Alaot ka, nakighilawas ko, tigpakaaring nun. Alaot ang tao nga tigpakaaring nun atubangan sa Ginoo. Nga pakitang tao nga nangalagad sa Ginoo. Pero ni commit og sala ang gusto sa Ginoo nga ikaw maghinusod igsoon mubiyak sa laanan og dili na nimo buhaton ang sala. Usbon ko igsoon. Tanaw nato sa 2 Timothy 2:19 igsoon ang nagsangpit sa ngalan sa Ginoo dili na magbuhat og sala, mga lagad sa Ginoo igsoon og tinarong atubangan sa Ginoo. Ngayon ang pulong sa Ginoo 2 Timothy 2:19. Kini nga mensahe igsoon ginabalik balik kini og nakabati kay ikaw ani igsoon, pero ang gipangayop sa Ginoo nga ikaw ngimong buhaton tumanon nimo igsoon. Ingon ang pulong sa Ginoo 2 Timothy 2:19, apan ang lig-on nga sukaranan nga gipahimutang sa Dios dili gayod matarog og nini naisulat kining mga pulunga
nakaila ang Ginoo sa mga iya o ang tanan nga nagsangpit sa ngalan sa Ginoo kinahanglan dili na magbuhat og daotan. Tan-awa ra igsoon nga ang katuguranan ani igsoon mao si Ginoong Hesus mampulong sa kinaigsoon nga nakaambit ka. Kung ikaw mo repent ka igsoon, balik ka sa Ginoo, makaambit ka nga lig-on nga patukuranan gipahimutang sa Ginoo. Ingon ang Bible igsoon nga nakaila ang Ginoo sa mga iya. So dili di ang tanan magatawag og Ginoo nga pasudlon ngadto sa langit. Kini mga mensahe igsoon kung ikaw nakadungog ka permente ang gusto lang sa Ginoo igsoon nga ikaw imong i-apply ang pulong sa Ginoo. Kung ikaw nga mudawaton nimo si Kristo Jesus nga Ginoo manluluwas, madawat nimo ang kaluwasan, madawat nimo ang sukaranan o patukuranan mao si Ginoong Hesus igsoon. Ingon ang Bible siya ang cornerstone. Ingon ang Bible igsoon maong bato si Kristo, dili ang reliyon unsa nga grupo o dili sekta igsoon. Ang ibot pasabot ani igsoon si Ginoong Hesus ang bato. Kung imong dawaton si Kristo nga Ginoo sa imong kinabuhi, gitukod ka si Ginoo igsoon kung ikaw mga lagad sa Ginoo. Kay ingon ang Ginoo nakaila ang iya. So dili ingon ang Ginoo dili tanan magatawag Ginoo katong mga iya nakaila. Unsaon nimo pag-ila sa Ginoo igsoon ug unsaon nimo ang Ginoo makaila sa imong kinabuhi nga ilhon ka sa Ginoo. Yan ang Bible Matthew atong basahan igsoon. Kung ikaulaw mo ang anak sa tao, ikaulaw po ka sa Diyos nga Amahan. Kung saon nimo pag-ila ang Ginoo sa imong kinabuhi, o kung saon nimo nga ang Ginoo nakaila sa imuha, o kung saon nimo igsoon, mao kini ang solusyon nga ikaw mutuo mubalik sa Ginoo. Mubalik sa Ginoo o mangalagad sa Ginoo. Kay daghan ang nagtawag Ginoo, pero tigpakaaron nun atubangan sa Ginoo. Ngano ka? Ingon ang Mark chapter 7. Nganong nag-ingon ang Ginoo sa mga tao, gisaway niya ang tao sa Mark chapter 7. Ingon ang Bible, tuwa dito ang nagatago sa sulod sa kasing-kasing sa tao. Mauni ang idol tare. Mao kini ang mga daotang huna-huna sulod sa kasing-kasing sa tao. Muna nga mingon siguro ka nga every Sunday ko nagsimba. Mingon siguro ka nga matag adlaw ko nagsimba sa Ginoo. Tarong nga ang imong pagpangalagad sa Ginoo igsoon aron dili ta aron ingnon atubangan sa Ginoo. Dili ta ingnon nga pahawa mga sala kay ako wala ko kaila diha kanimo. Ang Ginoo nakaila busa igsoon higala gusto ang Ginoo makigrelasyon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kung ikaw mobalik kang Ginoong Hesus ug dawaton nimo si Kristo nga Ginoo nga manluwas sa imong kinabuhi, ang bisan kinsa nga motawag sa ngalan sa Ginoo dili na magbuhat og daotan. Kung ikaw nagsimba gyapon Ginoo pero nagbuhat gyapon kog daotan o ikaw nagbuhat ka kog daotan, tigpakaringnon ta bangan sa Ginoo. So dili gusto ang Ginoo nga ikaw ug ako tigpakaringnon at tubangan sa Ginoo, nagsimba sa Ginoo pero ang kasing-kasing sa tao dunay kayugot, dili mo pasaylo ngadto sa isig ka tao, pagarbuhon ang tao. Muna igsuon sa wayuntang ngadto sa Ginoo. Nagdayeg ta sa Ginoo pero dili ka mo pasaylo sa imong isig ka tao. Gusto sa Ginoo imong pasayloon ang imong isig ka tao ngadto sa Ginoo. Imong tinud-anay, imong tinud-on si Kristo nga Ginoo, imong pasayloon sa imong isig ka tao. Ingon ang Bible igsoon, ingon ang Bible Matthew chapter 5, minsan nga ayaw tungluha ang kaaway.
panalangin mo siya. Iampo mo siya. Lain man ang tao nga dunay kaaway dili niya pasayloon. Ang tao iya pang dumtan magtisok og kawayan. Magtisok og na mga tao ing ana nga tisukan ko ikaw og kawayan. Ako kang dumtan hantod mga matay magdumot gyapon ko diha kanimo. Pero sultian kay ikaw unsay gikuan ni Ginoong Hesus ingin siya ka pasaylua ang imong kaaway, imong iampo ang imong kaaway, imong pakanon ang imong kaaway. Pero kita balik ang tao igsoon magtisok og kawayan aron magdumot sa sikatawa imbis pasayloon ngadto sa Ginoo iyang pasayloon ang iyang sikatawa. Gayon gay ang Bible sa di pa ka mo moatog hala sa imong halaran. Susiha sa kung naabay tao nga imong gikapungtan og adtuo siya pasaylo ang imong sikataw ug balik ka sa imong halaran aron dawaton ngadto sa Ginoo ang imong paghalad. Pero abali ang tao simba ang tao pero naagyapon nagdumot sa iyang sikataw dili mo release og pasaylo makakita lang siyang dagway sa iyang sikataw. Mingon ang pare, peace be with you, pagtanaw niya sa isikataw, iyang kaaway man di ay, nilingog og diritso ang iyang dagway tungod kay matagsilingan sila, dili muhatag pasay. Pero grabe ang pagsimba ngadto sa Ginoo. Dili muhunong pagsimba ngadto sa Ginoo. Lunes to sa simbahan, Martes to sa simbahan, hantod sa Domingo tuwa sa simbahan. Pero nagdumot sa iyang isikataw. Sakto ba na igsoon? Ang gusto sa Ginoo nga ikaw limpyo ang imong kasing-kasig una-una. Imong pasayloon ang imong isikataw, imong iampo ang imong isikataw. Kay ang tao nahulog sa sala igsoon, last of the flesh, last of the eyes, garbo sa kinabuhi. Nidawat ka kang Ginoong Hesus pero ang imong pagdumot sa imong sikataw ug unsa man imong gidumtan ang imong sikataw at tubangan sa Ginoo tigpakaaringon ta igsoon ni gala. Ingon si San Pablo dito kay Timothy nga ingon siya nga sa bisan kinsa nga mosampit sa ngalan sa Ginoo ug dili na magbuhat og dautan. Unsa man ang nahitabo sa imong kinabuhi igsoon pagpangalagad sa Ginoo, limpyo ba ang imong kasing-kasing una-una ug hallelujah. Bulahan ang putlig kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Kay sila ingon ang pulong sa Ginoo Matthew chapter 5 igsoon. Ang sekreto ni San Pablo siyang kinabuhi ang pagkamatarong diha sa Ginoo igsoon. Ang pagkahulinis. Ingon ang pulong sa Ginoo Matthew chapter 5. Ingon ang pulong sa Ginoo. Unsa ang pagkahulinis sa tao nga naglangkob man ang tao, naulipon man sa sala ang tao. Pero imo ginagbiaan talikdan ang imong sala igsoon. Kung dili nimo biyaan talikdan ang imong sala, manubag ka sa Ginoo. Manubag ka sa Ginoo. Sultian ko ikaw igsoon ang tao dili magrepent karong orasa o moabot ang panahon igsoon sultian ko ikaw sunugon ang kalibutan. Bubuan sa Ginoo ug kalayo ang tibok kalibutan. Sultian ko ikaw igsoon kini ang last days igsoon nga kita nga mubiya sa kasalanan. Imong alagaran si Ginoong Hesus, imong tuhuan si Ginoong Hesus, imong paharion si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi aron dili ta tawgon pahawa makakasala. So tiyan ko ikaw igsoon higala. Karon na ang adlaw sa kaluwasan, karon na ang adlaw sa pagpangalagad sa Ginoo, karon na ang adlaw nga dili magbangay-bangay, imong i-apply ang pulong sa Ginoo. Kung magbangay-bangay ikaw igsoon kung dili ka ubiya sa imong kasalanan, malubag ka sa Ginoo.
Nagsugod na ang kalibutan igsuon ug kaparot. Musamot pagyud ni igsoon sultian kay ka. Tungod kay ni samot na ang pagkadaotan sa tao. So sultian ko ka igsoon ang Ginoo mangilabot sa imong kinabuhi. Mangilabot ang Ginoo sa imong kinabuhi, meaning muhatag kag husay sa Ginoo. Kay ang Ginoo dili lang gugma muhukom siya igsoon higala sa imong ginabuhat diri sa kalibutan. Busa na Bible igsoon higala aron makabalo ka sa imong sala. Kung wala ang Bible, dili ta kabalo sa atong sala. Nagpatuyang ang tao sa pagbuhat og sala busa na Bible. Kay ni mao ni ang Bible igsoon mugiya sa imong kinabuhi, utug-an sa imong kinabuhi nga ikaw nakasala ka atubangan sa Ginoo. Mo na igsoon higala. Ingon ang Bible, ang kwaon niya nga simbahan putli, walay kundot, walay mansa. Ingon ang Bible igsoon. Busa pag kinabuhi sa matarong ikaw nangalagad sa Ginoo. Kung ikaw wala ka nangalagad sa Ginoo, dawata si Kristo nga Ginoo nga manlulos ug alagari si Kristo sa imong kinabuhi. Basaha ang Bible. Kasi Kristo dili lang mo pasaylo sa imong sala igsoon luwason ka ni Kristo. Ang importante nga duna kay relasyon ngadto sa Ginoo. Ang God the Father igsoon i-send out mao si Ginoong Hesus sa pagluwas atong sala, pagpapas atong sala. Iyang giula ang iyang dugo paglimpyo sa atong sala. O si Ginoong Hesus namatay dito sa cross Calvary. O tulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit, ingon siya, akong ipadala ang akong manalaban, ang Comforter, the Holy Spirit, aron makabatuntag relasyon sa God the Father. Gigamit si Ginoong Hesus. Namatay na banhaw tulo ka adlaw igsoon. Misaka sa langit. Ang relasyon igsuon kung imong dawaton si Kristo, patikan ka sa Holy Spirit sa Ginoo. Mao ni igsuon ang relasyon ngadto sa Ginoo. Sa imha igsuon. Mao kini ang mudala ngadto sa langit igsuon, luwason ka, dalun ka igsuon ngadto sa langit, papuy-on ka ngadto sa langit. Kung ikaw nituo kang Ginoong Hesus, kung ikaw nituo ka sa Bible, kung ikaw doon na kay relasyon kang Ginoong Hesus, kung ikaw nagpuyo sa pagkabataan, diha kang Kristo Jesus, o putli ang imong kasing-kasing, doon na kay kasiguruhan sa imong kinabuhi. Kung ikaw magpuyo sa kasalanan, doon na impierno ang giandam sa Ginoo. Kang Ginoo mo judge sa igsoon dinhi kanato. Puno siya sa kaluoy, grasya, gugma. Dili masuko ang Ginoo. Pero hinumdumi igsoon, justice siya igsoon. Muhukom siya, diha kanimo igsoon. Moabot ang panahon, musugot ka sa dili igsoon higala. Moabot ang panahon nga sunugon ra gyud ang kalibutan. Musugot ka sa dili. Kining mga adlaw manghagsa na og sa kalibutan. Mao ka na magadala og kalayo. Kay ingon ang Bible igsoon, the book of Joel, ang bulan ug adlaw dili na muhatag og kahayag. Mukuha na igsoon mo anhina sa kalibutan. Muna igsusultihan kay ikaw, manghagsak na. O mga star, manghagsak na. Dahil sa kalibutan. Muna yung mga panahon nga ang kalibutan, mabahin, pila ka bahinan. Kaya
abi nimo kining adlaw karon igsoon tan-awa kay ang adlaw nagaduol na ang adlaw sa kalibutan. Kining mga star ug adlaw, kaning mga bulan, mga tagak na sila asa padulong sa earth igsoon. Mao na hinungdan nga magkalayo tungod kay ang atong atmosphere igsoon. Mao na gibutangan sa Ginoo atmosphere nga mao na magkagamay ang kuan man na magkalayo gikan sa object gikan sa taas igsoon mahulog sa ubos mo na muhilis mo na magkalayo igsoon pero ang bulan matagak igsoon ug bituon mao na igsoon magadalag kalayo kay duna nay atmosphere dito magkahilis magkalayo igsoon inig hagsak anak sa kalibutan mao kana mabahin pila ka bahinan ang kalibutan igsoon. Sultihan kay ka hantod mahurot o maubos ang kalibutan tungod sa kalayo igsoon. Ang mga tao nagpuyo sa kalibutan, mga wala igsoon tungod kay ut-uton sila sa kalayo. Ang Ginoo mubalik siya kung ikaw nangalagad sa Ginoo. Kung ikaw nangalagad sa Ginoo igsoon sultian ka. Ibutang ka sa bag-ong earth, bag-ong langit. Magbuhat og utro ang Godfather igsoon. Bag-ong ingon siya nga presbyter siya nga magbuhat siya og bag-ong kalibutan. Sa di pa na may tabo igsoon sultian gyud ikaw alagari si Kristo. Biyai ang imong sala. Ya ka Kristo ka nga ikaw nga nakatune in ang imong kasing-kasing ug una-una magpulong sa Ginoo. Alagari si Kristo igsoon. Simbahan siya igugma siya. Ay hugma ang sala, ay hugma ang salapi, ay hugma aning kalibutan na kay dili na makaluwas da kanimo igsoon sultian ko ikaw ang maghatag kaluwasan da kanimo si Kristo ra ug dalon ka sa Ginoo dito sa langit. Dito sa langit. Dalon ka sa Ginoo. Ingon ang Bible, nagsaad siya. Busa na Bible basaha kay daghang saad sa Ginoo. Ingon si San Pablo nagdamgo siya nga nakita nako ang tao gidala ngadto sa langit. Kining langit igsoon nga atong nakita dili na maong langit. Trono sa Ginoo ang ibot pasabot niya dito ang puy-anan sa Ginoo. Mao kini ang permong langit igsoon mo ni atong nakita nga langit di ikadua tuas kawalangan ikatulo igsoon mao ang trono sa Ginoo. Ang makaadtura kadtong nangalagad sa Ginoo nga pitbul lang kinabuhi sa pagamatarong sa Ginoo. Usa igsoon sultian ka. Karon ang panahon nga ikaw maghinusol ngadto sa Ginoo. Karon ang panahon kay moabot ang panahon sultihan kika musugot ka sa dili igsoon ang luyo aning coronavirus 666 igsoon ang matatakan og 666 igsoon sultihan kika ingon ang Bible imperno igsoon moabot ang panahon gamay na lang ang panahon busa igsoon hinusuli na ang imong sala. Talikdi ang imong sala. Balik sa Ginoo. Ilha ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Bible igsoon. Kaya sultian ikaw ginabalik namo ni igsoon ang naisulat sa Bible duna nay katumanan sa kalibutan. Duna nay katumanan sa kalibutan. Ingon ang Bible igsoon. Dunay linog, Matthew chapter 4. Dunay linog, dunay wala tuong nga linog, grabe, bisag asa nga linog. Nanana sa Bible igsoon. Kung ikaw gabasa kag Bible di ka makurat, kung ikaw nangalagad
ka sa Ginoo. Magmaya ka, maglipay ka tungod kay haduol na si Ginoong Hesus mubalik sa pagkuha diya kanimo sa ako igsoon. Busa ikaw magpitpol mga lagad sa Ginoo, ang pingi ang imong pagtu diya sa Ginoo kay duna kay reward ngadto sa langit igsoon kung ikaw nangalagad sa Ginoo nga muto kang Ginoong Hesus. Ingon si San Pablo, ang pingi ang imong pagtuo kay dunay reward ngadto sa langit. Busa igsoon. Dahil ba kay kasiguruhan sa imong kinabuhi. Sultian ko ikaw igsoon, aning kalibutan na walay kasiguruhan. Pero anaan lang kang Ginoong Hesus ang kasiguruhan sa imong kinabuhi. Busa repent igsoon. Magpaputli ka sulod sa imong kasing-kasing una-una. Kay bulahan ka tong putli o kasing-kasing una-una. Ingon ang Matthew chapter 5 igsoon, ingon ang pulong sa Ginoo. Atong basahon igsoon Matthew chapter 5. Verse 8, bulan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Igsoon ni gana. Kung sao pagkaputli sa tao, kung dili siya nga iyang kasing-kasing nga tinud-anay ang paghinusol ngadto sa Ginoo. Kung saan pagkaputli sa tao kay atong kasing-kasing libungan, kung saan pagkaputli sa tao kundi niya tugutan ang pulong sa Ginoo. Ang pagkaputli sa tao igsuon sa unsa nga kapamaagi aron maputli ang tao ang iyang sulod sa iyang kasing-kasing una. Pinaagi ra gyud sa tinud-anay paghinulsol ngadto sa Ginoo. O pinaagi ra gyud sa pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Pinaagi ra gyud kay ang pulong sa Ginoo sa magtubig nga mulimpyo sulod sa imong kasing-kasing una. Kabasa ka kanunay sa pulong sa Ginoo, kanunay ka gilimpyuhan sa pulong sa Ginoo. Kanunay ka ginalimpyuhan kanunay sa pulong sa Ginoo. Kung gabasa ka kanunay sa pulong sa Ginoo. Ingon sa Psalm 119, ingon si David, ang pagkaputli sa tao o pagkabatanon pinaagi ra gyud sa pagtuo sa pulong sa Ginoo. Pinaagi ra gyud sa pulong sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo. Kaya unsa may timelhan ang tao nga putli igsoon. Atong tanawon sa igsoon. Psalm chapter 119. Psalm 119 verse 7. Sa pagkakakon ko sa matarong mong mga hukom, magadayag ako kanimo uban sa putli nga kasing-kasing. Tumanon ko ang imong mga sugo, busa ayaw ako isalikway. Ingon sa verse 9. Unsay buhaton sa usa ka batan-on aron maputli ang iyang kinabuhi, pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Sa tibuok kong kasing-kasing nag-alagad ako kanimo. Ayaw itugot nga makalapas ako sa imong mga sugo. Verse 11. Giampingan ko ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala kanimo. Tan-aw ra. Ang makaputli sa sulod sa kasing-kasing sa tao mao gyud ang pulong sa Ginoo. Unsay may tibela ang tao giputli, gilimpyuhan ngadto sa Ginoo, gipasaylo ngadto sa Ginoo kung ikaw magrepent, ang mugawas gikan sa kasing-kasing sa tao puro putli. Ana nga na magpasaylo ngadto sa Ginoo. Ay every Sunday ko nagbasa ko Bible, na every Sunday ko nagpamisa, o every Sunday ko tuwa ko sa simbahan. Ang pangutana, imo bang kinabuhi? Imo bang gituan? O nagpaputli ba ka sa sulod sa kasing-kasing ngadto sa Ginoo?
Naggunusol ba ka nga tinudanay? Ang paginusol igsoon, pila ka degree imong talikdan ang imong sala, dili ka kanunay may pasaylo. Kung ikaw nakasala karon, talikdan ani mo na, biyaan mo na. Mo ni igsoon nga pamaagi nga imong kasing-kasing maputli tungod sa pulong sa Ginoo. So nga na. Ingon si David, gampingan ako ang imong mga pulong Ginoo aron dili ako makasala batok di kani. So dai pulong sa Ginoo, nay Bible aron makailata sa atong sala. Kaya kung wala ang Bible, dili ta makaila sa atong sala. Na? Kaya ngon si David, nga ampingan ako ang imong mga pulong Ginoo aron dili ko makasala batok di kanimo. Meaning nagbasa kanunay si David. Lahi tong gamgahom nga nahitabo sa mga tao nga Saint David, dili na ang naghata og gahom sa kinabuhi ni David mao ang pulong sa Ginoo, mao ang Dios nga nakig-uban og si David nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Dili tong Saint David nga iya sayawa na Saint David, pero ang iyang mga batasan kinayan ang gyapon palaino, palaigit, banambalay, palaino, palaigit, pang chicks, unsa pa magsigarilyo. Kay tinuga kuno sa Ginoo siya. Pero sa lamang kiro gikan sayawa igsoon. In the way ang the book of Revelation, ang mga nagbuhat og sala dili makasulod sa langit. Dili na maigsoon ang gikuptan ni David sa iyang kinabuhi. Mao gid pulong sa Ginoo. Mao gid ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Nga iyang gialagaran si David. Ang iyang gialagaran ni David ang Ginoo. Iya naging gialagaran ang Ginoo sa tibok niyang kasing-kasing. Una na iyang gituman ang sugo sa Ginoo. Mao pulong sa Ginoo. Dili itong mga Sam David, mga gamgahong. Dili na maigsoon. Kaya demonyo ang naghari sa mga tao inana. So, sultihan ko yung kaigsoon. So, ang point ni Reigson, mubiya ka sa kasalanan, aron ikaw magkinabuhi sa pagkabatarong uputli ang imong kinabuhi sulod sa imong kasing-kasing una-una. Unsaon nga ikaw maputli pulong sa Ginoo, pagtuo sa Ginoo. Kaya ang tao dili gid mamatarong igsoon pinagi sa balaod, dili gid mausab ang tao kay naa sa sulod niya ang naghari, ang last of the place, last of the eyes, garbus kinabuhi. Ay makatangtang ra gid ana si Ginoong Hesus ra pulong gid sa Ginoo. Ang magpahigawas sa imong kinabuhi igsoon gikan sa kasalanan, mara gid ang Ginoo nga ikaw mo mga pasaylo magpaubos ngadto sa Ginoo. Kay bulahan ang putlig kasing-kasing kay makaila sila, makakita sila sa Ginoo. Ang pangutana, mao ba makit-an ba nimo ang Ginoo nga literal dili igsoon ang iyang pagkamatarong igsoon makit-an nimo. Kay ang sultian pika igsoon walay makakita ngadto sa Ginoo. Atong basahon sa Judge igsoon tanaw. Ingon si papa ni Samson, alaot ako mamatay gid ako ani kay nakakita ko Ginoo sa Injil sa Ginoo ni tunga sa taliwala sa ilang halaran. Sultian kay kaigsoon ang makakita og Ginoo mamatay kay balaan ang Ginoo, matarong ang Ginoo, gamhanan ang Ginoo. Exodus igsoon gipadlong kay si Moses, nga Moses pa hubua imong sandal kay imong gitungtungan balaan. Kanang imong gitindugan balaan kay nakakita si Moses sa pinit nga wala masunog ug nagpakita ang Dios sa iyang kinabuhi ngadto kang Moses, dili kang Abraham, Moses. Si Moses igsoon insa ubua gingnan sa ginubuha imong sandal. Ug si Abraham po gali wa po nakakita to si Abraham siya ang best friend ni God. Wala gid siya nakakita sa dagway ni God.
Si Abraham igsoon wala nakakita yet. Na mga angel bisita lang, madunggan niya ang mga tingog sa Ginoo, pero wala gyud nakakita literal si Moses ug si Abraham. So unsa nay but pasabot igsoon, makakit-an nimo ang pagkamatarong, pagkabalaan sa Ginoo kung ikaw na kay kasing-kasing nga putli at tubangan sa Ginoo. Unsa may but pasabot nako diri igsoon. Gusto lang sa Ginoo dinik sa atong kinabuhi nga ikaw dili ka magpuyo sa kasalanan. Gusto lang sa Ginoo nga ikaw mga lagad sa Ginoo nga tinud-anay nga magkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Dili gusto sa Ginoo nga ang tao magkinabuhi sa kasalanan. No, mo na gikapungtan sa Ginoo. Gusto lang sa Ginoo nga ikaw matarong nga mga lagad sa Ginoo nga tinud-anay dili pagkakaingnon ug dili pod gusto sa Ginoo nga moadto kag impierno. So higala mo gani si Kristo mianhi sa kalibutan pagluwas tong sala. So higala sultian kay ka karon na ang panahon. Karon na ang panahon nga maginusol mo biya sa kasalanan. Makalikay ka sa sala kung ikaw nagaamping sa pulong sa Ginoo. Makalakaw ka sa pagpangalagad sa Ginoo, taliwala sa temptation kaguliya ang ning kalibutana. Maglakaw ikaw sa pagamatarong sa pagpangalagad sa Ginoo. Ikaw mag-amping sa pulong sa Ginoo. Imong gikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Tanaw na to karon igsoon ang church mo compromise na sa kalibutan. No. Nay mga nay itong tan-awon mga nangalagad sa Ginoo dili na pitpol at tubangan sa Ginoo. Mao gani ingon si Ginoong Hesus iyang gisaway ang 7 churches. Nakakita ako kanimo sa imong pagpangalagad. Nag-antos ka sa imong pagsulay pero gipasulod nimo ang mga pagtulunan sa yawa. Ang isaway ang 7 churches igsoon the book of Revelation. Nag-antos ka sa pagpangalagad sa Ginoo, nadatok ka sa pagpangalagad sa Ginoo, pero doon na day visible spirit o tanaw nato igsoon. Maski ang church ka, dili na pitpol at tubangan sa Ginoo. Usa igsoon higala ikaw ug ako igsoon magpitpot ta mga lagad sa Ginoo kay hapit na mubalik si Ginoong Hesus. Unsa pagpitpot igsoon? I-practice na to ang pulong sa Ginoo. I-practice na to ang pulong sa Ginoo. Kung ikaw nga nakaron nagpuyo sa kasalanan, biyain na igsoon. Hinusuli. Ug diri ka mo mubasa sa Bible. Kaya ang tanan nimong ginabuhat sa tago o sa dayag, manubag ka sa Ginoo. Muhatag ka husay at tubangan sa Ginoo. Marang ginaigsoon. Labi na karon ka panahunan. Labihan na kadautan ang tao. No? Nga musugot ka sa dili igsoon, musulod na sa ato Philippines. Salamat sa Ginoo nga dili. Musugot ka sa dili igsoon tungod kay ang tao nagkagamay tungod sa coronavirus. Tungod sa tao nga nagbuhat og kasalanan. Usa igsoon sutian kay ka. Repent. Balik sa imong Ginoo nga tinud-anay alagari ang Ginoo. Nga magkinabuhi ka sa pagkamatarong uputli sulod sa imong kasing-kasing una-una. Dili man ta perfect. Pero nag-challenge sa Ginoo. 70 times 7 pasayloon ka sa Ginoo. 70 times 7. So malaigson sultian kay ka. Kung wala pa si Kristo sa imong kinabuhi, pari si Kristo.
ilha si Kristo nga Ginoo nga maluluwas sa imong kinabuhi. O tinud-anay nga mga lakad ka sa Ginoo. So tiyan ko ikaw igsoon. Bulahan ka. Bulahan ka kung mubasa kag Bible igsoon. Bulahan ka, nag-amping ka sa pulong sa Ginoo. Bulahan ka. Adlaw o gabi imong itun-an ang pulong sa Ginoo. Shakarabusanda. Rabia shakarabusanda ni Hayos. Bulahan ka igsoon. Bulahan ikaw. Magpalista ka sa ngalan sa Ginoo. Unsaon yung pagpalista? Dawata pahariya si Kristo mang pulong sa Ginoo. So di gana. Bulahan ka. Kaya nigbalik ni Ginoo sus, kuwaon ka. Bulahan ka kung doon na kay relasyon nga to sa Ginoo. Gaya relasyon ang tao nga to sa Ginoo, alaot siya. Alaot ang tao. Doon na imperno ang giandam. Katong mga tao nagbuhat og dautan. Wala igsunsultihan kay ka. Kung na may mga pangutana, pwede mo makatawag sa akong number, TM number 0916-898-5715. Ako dahil si Pastor Rodrigo Patalagan. Kung na may komentary, pangutana, o Bible study, pwede ta makaadto sa inyo. Basta dili lang layo diri sa Cagayan City. Okay? Salamat sa Ginoo sa inyong pagpananaw karong kahaponon sa channel reply. Kung na may mga pre-request, pwede mo tawag mo sa ako. Andam kami nga mutubag o andam kami nga mag-ampo diha kaninyo. Salamat sa Ginoo nga na kini nga channel na igapanawag sa mua atong nianging wapay COVID. Nananawag sa mua nga taga Surigao. Nagpampo si andam kami mo ampo unsay inyong gikinahanglan, unsay mag-inampo eta kay importante gi kay ni. Mag-inampo eta. So pwede mo usbon ko, pwede mo makatawag, maka-text kini nga TM 0916-898-5715. Ako dahil si Pastor Rodrigo Patalagan. Salamat sa inyong pagpananaw karong kapunon o 5 minutes naman atong oras, gamay na lang, pwede ito makaampo sa inyo mga 5 minutes. So, mag-ampo na kita. Ginong Diyos, salamat Ginong Diyos karong oras sa Father. Salamat sa imo mga pulong na nadunggan na among natun-an ang imong pulong. Nga ang imong pulong o nagakurik sa among kasing-kasing unahuna. Aron kami Ginoo mabag-o, aron kami mausab o makadawat og kaluwasan kaayuhan, aron kami mamatarong diya kanimo Ginoo. Panalangin ni ang matag usa nga nananaway nga tuwa sa balay Ginoo. Unsa man Ginoo ang ilang pahinanglan, kahinanglan nila financially, kwarta Ginoo. Lord, kagbuag Ginoo. Ug nahinanglan sila kaayuhan Ginoo. Ito yun ay mong balang kamot Ginoo sa pag-ayo o paghatag nila kagawasan Ginoo gikan sakit balatian in the name of Jesus. Ginoo, ako nagampo nga ikaw magatandog sulod sa ilang kasing-kasing, ikaw mag-ayo sulod sa ilang kasing-kasing hunahuna Ginoo. Ginoo, ikaw magatandog Ginoo sulod sa ilang kasing-kasing hunahuna nga maghinusol sila diya kanimo Ginoo, mubalik diya kanimo Ginoo. Lord God, I pray that kanimo Ginoo. Mag-release kag panalangin diya kanila Lord, provision. Una na may mga pamilya nagkagubot, nagkaguliyang Ginoo, remove ang kaguliyang kagubot buhat sa yawa in the name of Jesus, by the blood of Jesus. Lord God, mag-restore ka sa pamilya nga nangaguba,
Ginoo God. I pray nga ikaw magatagbo sa ilang pinanglan, financially, spiritual, good health, Ginoo. Panalangin ni ilang kinabuhi karong orasa. Salamat karong orasa, Ginoo God. Dalaygon ka, walay katapusan. Holy Spirit God, we thank you, Holy Spirit. Lord God, we thank you, Holy Spirit, Lord. Ora ba shaka. Lord, salamat, Ginoo. Sulbara ay ilang problema, Ginoo. Dili pwede, Ginoo, kining problema magayudyod nga sila maghikog, Ginoo. In the name of Jesus, Spirit sa hikog, in the name of Jesus. Lord God, tagbua nilang financially, aron di sila maghikog, Ginoo. O sulbara ilang problema, Ginoo God. Sa ilang panimalay, financially, Lord. Lord God, dalaygon ka, walay katapusan, amahan karong orasa. Ikaw mag-bless. In the name of Jesus. Maya o dungog diya kanino. Sa ngalan ni Jesus. Amen. So, mayong hapon sa tanan. Dagan salamat sa iyong pagtananaw kini channels of life. Ang Ginoo magapanalangin natong tanan. Bye-bye and God bless you more. Amen. Hallelujah.